Pangutana sa tuang follower. Attorney, ang among agency, daghan kayog deductions sa among sweldo. Wa may kahibaw og unsay among buhaton og asa punta ang mao nga mga deductions. Sumapa sa Article 113 sa Labor Code. Gidid-an ang employer pag-deduct sa sweldo sa iyahang trabahante, gawas lang o nisugot og nahibaw ang trabahante. Ikaduha, kining mga deductions nga gitugot sa balaod sama pananglitan niining mga mandatory contributions sa SSS, pag-ibig o PhilHealth. Ang general rule mao, di pwede ang deduction sa imuhang sweldo ug wa ka kahibaw ug asa kini mapunta. Labing maayo, i-negotiate ninyo ang inyong amo, ang inyong agency, nga pahibaw-on kamo, hatagan kamog saktong resibo asa punta ang mga deductions. Kung dili mo magkasinabot, adto mo sa Department of Labor and Employment.